o mango float. Siyempre, lisod sad maghimog mango float niya. Why mango float na lang itong himuon. Na amin, mango, ace biscuit, o kaning all-purpose cream, o kondensada, o kaning crushed landingon niya. Crushed ace biscuit. So, sa man natin gihuwat, magbuhat na ta. First, ang all-purpose cream, kay ibutar na to sa bowl. Mixing bowl. So, ito din siyang i-mix, o balik-balik. So, next, ato na, i-double ang condensed milk. Bilong na ba? Okay, ini din na to. Okay na siya. Tak-tak Dalapo! Tak-tak mo! So, karon mo, sampol sa dako manghudi siya siya. Okay, 1, 2, 3. Welcome to Tatak Dalapo! 1, 2, 3. Tak-tak mo! Okay, para mani sa Father's Day, amo sa lahian ng papa. Special din si papa kay more siya special child. So, na may diabetes ang papa, so dapat dili kita is iya ha. So, amo siyang lahian gamay. 1, 2, 3, 4, 5. O, sa gula na mo siya later o magic syrup. Para mo lang may. Una day na inana. Kanina po ba lang. Amin, sister. Ang kumuhungit pa dyan gawin. Hindi mo makita sa kamera. Next. Kaya amo na siyang itak-tak diri sa among mango float. Ala-ala is biscuit. Okay. 1, 2, 3, go! Itak-tak mo! Itak-tak mo! Itak-tak! So, muna na siyang finished product. Good job. What do you do next? Next, amo na siyang ihatod sa refrigerator. Sabuni sa ano, uy? Tabunan ko din. Tabunan ko din. Ito na siyang ihatod sa ref. Hindi ito Sino yan? Mata jud bapang.
naghanap ko sa Mariko. Ibababaw na, oy. Mahal kita pagkawag Sikapin mo, piliin mo, ikaw man kay maghimos plato kang sunod, hugas plato tayo'y kayo. Tapos may lamisa. Wala na siya. Mariko, wala ka lagi. Yes. Lalo ka na ang samli. Asa naman ka pa din. Mali pa yung bugas sa iyong mga plato. Shout out din sa among #1 supporter nyo, si Ate Ira Dira. Ay, Shout out sa Busing Junel. Photogenic TV. Busing! Busing! Happy Father's Day! Yup! Uy! Happy Father's Day! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday! Make a wish and burn a candle. Make a wish. Sayaw pa. Diyos ka yun. Murag gusto ka lata. Ang kayahan pa. Libuta! Ang yanitado ang yanitara! Tungod ka karon! Waday lyrics! Kayawa! Kayawa! Anton ka na lang, buntag na lang kita, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wala lay nasayon, kaya ang mga judges nakatulog. Ang matitaw, atong gitapin lang. Ay, tutas gaya. So mga kaburit, thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, and ring the
Tiny Bell and Yes. So, once again, this is the Tak Tak Sisters. Itak tak mo, yeah, itak tak mo, yeah, itak tak, tak tak mo, itak tak mo, itak tak. Kunya lang nakulikan mo. Smile, smile, smile. Mana akong kuhan. Hana.